Tagaan ta mo og tips about godly and sikta or relihiyon. Ang godly, iyang gikinabuhi ang pulong sa Ginoo everyday. Kung nahimaya ba ang Ginoo sa iyang kinabuhi, dira siya ga-focus. Nakadepende siya sa wisdom ni Lord, sa Holy Spirit kung unsay giistorya sa iyaha. Dili siya makipaglalis-lalis dire kay mawala iyang dihog. As I said, dili ko mo level dira. Because the time for now is spirit by spirit. Ug magsige kag lalis-lalis dira, do you think na salvation mahitabo ana? Wala. Dili mo maluwas ug dili mo mosulod sa amo ang iglesia. Ang mukhaon og baboy maimpierno. Daghan kayo puro mana so ang mosulod sa inyong nga baguhanon mag-ana. Maglibog og asa. There is no power, there is no anointing. Walay anointing. Gabasara mo og Bible nga, mura mo gabasa og dictionary. You cannot see the kingdom of God. You cannot see the heavenly things. Why? There is no power. Walay guiding sa Holy Spirit, as I said. Isog pa mo ka dira, manunglo pa mo. Kanay maya bang Ginoo magsimog lalis-lalis dira. Di may mayang Ginoo ana oy. You think? Ang inyong panghuna, ang panghuna-huna manggod, sikta manggod, tawo ba? But when we talk about God, hindi eh. Kay ug ang panghuna-huna sa Ginoo pareha na inyong sikta, dili mo maluwas ug dili mo mosulod sa awa na. Gipanglungkuan na migluo ko anron. Gipamutlan ako ginhawa kay wa man ko ni agree anang inyong mga sikta ron. Wa na giputlan ako ginhawa ani ug ingon ana ang Ginoo. But God is a good God. God has given us a lot of chances to repent. Maura gud na ug imo bang ug nahimaya bang Ginoo sa imong kinabuhi. Mo na pinaka-importante kan imong relasyon sa Ginoo. Like what I said in my life, lagi ako nagsasabi, Lord, search my heart, Lord. If there's anything wrong with me, then sorry. Then teach me your way, Lord. Yung lagi kang, meron kang humbleness lagi kay Lord. Tapos nakikita mo yung Holy Spirit, mafe-feel mo, na-open yung third eye mo that there is a kingdom of God, there is heavenly things. Wala kasabot ang uban ani, maglalis na pod. Bahala mo dira. Mao ni pinakadakong lisod kung ato ang panabot sa gitawag og balaang kasulatan, personal or opinion lang. Ngano man kay mahulog nga ang Ginoo, ang Dios nga atong giila subject sa ato ang pagbati or subject sa ato ang feelings. Kung maka-feel ta og dili maayo yung tag dili man ang Dios man naglambag sa kuani. Kung maka-feel po ta og ganang maayo, ay ang Dios ang naglambag sa kuani. Wrong. Dili ingon ana ang nakasulat sa balaang kasulatan kay ang Dios dili subject sa ato ang feelings. Kita ang subject sa Dios, dili ang Dios mo subject sa ato ang feelings. Ngunit kung ato ang basahon ng balaang kasulatan, ang paglamdag sa balaang espiritu dili individual, kung dili ang paglamdag sa Espiritu Santo gipaagi niya sa iyahang gitawag og simbahan. O kabantay mo atong yunoko nga nagbasa og kasulatan unsa may nahitabo. Sa dihang nagbasa siya, wa siya kasabot, feelings niya nga wa siya gitawag kasabot. Unsa may nahitabo, gabuot-buot ba sa desisyon nga ningon siya nga dapat kung musabot ay gilamdagan ko sa Espiritu Santo? No. Gipadadaan siya tao nga mo'y mutudlo sa balaang kasulatan para makasabot siya. So ang wisdom nga naa didto dapat naay teacher. Every time nga nagbasa ka sa balaang kasulatan dapat naay magtudlo kay again basa na gani libro na gyud ay teacher. O niya ang responsableng teacher mao tong gisugo sa Ginoo nga maoy mo tudlo mahitungod sa iyahang gitawag og kabubuton. Og pinaagi niini di ato may baw-an kung nakasunod ba ta niya o wala. So, karon nahulog nga ang Espiritu Santo sumala pa sa presentation ini nga atong higala. Nahulog ang Espiritu Santo ba nga kanang feel nako nga naramdagan ko niya, feeling nako nga gigiyahan ko niya. Sayop nga naman kay diha mahitabo nga diin ang ato magong pangunahuna ang ato magong mga decisions dili mo siya perfect. Mag-usab-usab man gud siya. Unya ang Espiritu Santo dili mag-usab. Dili pud siya mag-usab-usab. Kung unsa iyang gisulti dinhi sa usa, mo pigisulti niya didto sa gitawag sa uban. May bato nga usa sa mga pamaagi nga mahibaw-an nato nga tama ang nakasulat sa balaang kasulatan kay bisan pag nagkadaiya ang ilahang mga lugar o ang ilang mga panahon, usa ang ilang tumong ug musok lang pa ba nagka-rhyme ba ang ilahang gitawag og mga writings sa balaang kasulatan tungod kay usa lang ang naglamdag. Karon tanawan ni panahon karon niabot nag not less than 45,000 sects ang naa sa tibuok kalibutan, mga sekta na puros puro nagaangkon nga parehag ani pangunahuna nga ang Espiritu Santo naglamdag sa atong kaugalingon
tawag ining feeling nato ng Espiritu Santo. Ingon, kung ano lang panabot, daghan kang mga sikta, mga buto. Nga naman, sa hinungdan nga, opinionated kaayo ang pagbasa sa balaang kasulatan. So, unsa may insakto? Ang insakto, maminaw ta sa teacher. Kay ang Kristo na may gisugo nga magtudlo may tungod anong nakasulat. Kaysa man ang teacher, siyempre ngayang simbahan. Nga naman kay Ephesians chapter 3, verse 10, gihatag sa Dios ang iyang kaalam sa nagkalain-laing paagi diha sa simbahan. Diba? O, Acts chapter 2, gipadad ang Espiritu Santo. Dili man individual. Ang simbahan may gipadadaan. Muna every time nga maglibog ta concerning sa nakasulat, dapat musangguni ta sa simbahan. Thirdly, pag musupak ka sa tudlo sa iglesyang gitukod ni Kristo, wa ni mo dawata si Kristo. Sa may gasot ni Ginoo si Kristo, St. Luke chapter 10, verse 16. Ingon pa ni Ginoo sa Ginoo, ni Ginoo si Kristo, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako. Ang namati ninyo, namati nako, ug namati sa nagpadala kanako. So kung dili ka mamati, dili ka mosunod sa mga gisugo sa Ginoo nga naay koneksyon didto niya. Tabdara nga wa nimo gi pamati ang Ginoo nga Kristo, wa nimo gidawat ang gitawag og Ginoo nga Kristo. So kung wa nimo gidawat ang Ginoo nga Kristo, dili man ka patay physically, pero patay ka spiritually. Another point, makinabuhi na itong Ginoong Kristo pinagi sa pagdawat niya spiritually and physically. Dili pwede nga mingon lang ta nga gidawat ako si Ginoong Kristo, ako personal nga man luwas nako. Bisa magalingkod lang galutok, pitok na umata or galutok na umata. Nga mingon niya ka gidawat na nimo si Kristo tungod sa imong pagprofess lang sa imong baba kulang. Nganong kulang man? Sa hinungdan nga ang balang kasulatan nagtudlo nga. Number 1, kinahanglan nga na kay pagtuo. I-profess nimo imong pagtuo. Number 2, dawaton si Ginoong Kristo spiritually. In what way? Receiving Him by way of receiving the sacrament. Sa man ang mga sakramento, bautismo, konfirmasyon, Santa Eucharistia, ordin sa pagkapari, gitawag og kaminyoon, dihog sa masakiton, o kining gitawag og kumpisan. So diha nato madawat ang Kristo. Man ang kinahanglan pud nato after nato madawat ikinabuhi siya in what way? I-preserve ka ng grasya pinaagi sa paghimo og mga maayong binuhatan kay mawagtang man na og maghimo ka og dautan or maghimo kag supak sa kabubuton sa Ginoong Dios. So mo na nga kanang gingon nga magkinabuhi diha ni Kristo, buti pasabot uban ka ni Kristo. So kay uban mga Ginoong Kristo, katong Kristo nga imong gidawat by way of the sacraments. Katong Kristo nga imong gidawat gikinabuhi nimo. Giadlaw-adlaw nimo nga giampingan kung baga ang grasya ni Kristo sa gitawag og kalag dili na pareha sa inyo nga sus Ginoo. Dili man ningon anang gisuti sa balaang kasulatan. Nya pamaagi pud na siyawa nga kana bitong subjective kaayo ba? Subjective kaayo ang interpretation concerning sa kaluwasan. Subjective in the sense ba kamoy magbuot. Dili ba ingon ana? Ang balaang kasulatan ang Dios mo magbuot. Dili kamo, dili kita. Muna kinahanglan mo subject sa pagbuot sa Ginoong Dios. O pinaagi na yung pagsubject sa Ginoong Dios, mo nang musulod kag simbahan, mudawat kag mga sakramento, musunod ka sa mga doktrina, mutuo ka. I-profess ni mga doktrina kay dili pwedeng ibuwag ang simbahan, ang doktrina og maayong pagkinabuhi uban ni Ginoong Kristo. Kay kung mabuwag na, dili na mo igitudlo sa mga apostol. Og lahi ng imong Kristo gituhan. Kung maon lang imuhang tawag ining pagtuo, kay ang pagtuo sa mga apostol uban biya ang simbahan, ang doktrina ug ang imuhang pagkinabuhi. Nya ang imuha kay nawa ng simbahan, nawa ng gitawag doktrina, pagkaman buot-buot na lang ka og dili ingon ana. So buti pasabot lahi na nga Kristo ang imong gituhan. Di na may Kristo nga nakasulat sa balaang kasulatan. And remember, usa lang ka Biblia ang ato ang isgutan o nya basahan nagsakto kung nahaom ba na imong pangunahuna sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kaya kung wala na nahaom imong pangunahuna sa balaang kasulatan, buti pasabot yawa niya gatudlo nimo, gigamit lang nga tawag ini nga from kining maong gitawag og balaang kasulatan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano de Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo, dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.